matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Hikala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlang Lunes, Petsa 22 ning buwan sa Setyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Noni B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, lalaking gadala og syabo nasapon, miangkon katulo na nadakpan. Iligan City Water Works System gilusad ang non-revenue water program nga makatabang sa epesyente nga serbisyo sa tubig. Usa ka nasod nga mudawat kang former President Rodrigo Duterte alang sa interim release. 17 ka mga tao ang gisikop sa Mindiola tungod sa pagpambato sa kilos protesta. Super typhoon nga Nando misamot pa og kusog samtang gakaduol sa Northern Luzon. Balita sa gawa sa nasod, bag-ong artificial intelligence makatabang aron mahibaluan ang panglawas sa usa ka tawo, ilabi na sa usa ka libo ka risgo sa mga balatian. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanon sa Iran gihukman og napulo ka tuig nga pagkabilanggo. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gidakop si alias Jimmy sa operatiba sa Police Station 4 sa niaging gabi, dihang aduna sila gipangita nga wanted person dito sa Purok 1A, Barangay Tambakan. Apan nakita nila si Jimmy nga adunay gisawilik nga shabu. Tulo ka gagmay pakete nga na-recover o giangko niya nga iyaha ang naasoy mga butang. Nasayran nga ikatulo na kahigayon nga siya nadakpan tungod gihapon sa droga. Kasamtangan siyang gidetiner sa Police Station 4. Gilosad sa lokal nga kagamhanan na pinagi sa Iligan City Water Works System ang non-revenue water program nga nagtumong sa paghatag og epesyente nga serbisyo sa tubig sa mga residente dinhi sa Iligan. Kini nga inisyatibo gipanguluhan sa Production and Quality Control Section pinagi ni Engineer Glenn Villasin og Engineer Madi Mulo, ang operations head. Lakang kini aron na mahibaluan ang mga hagit sa insaktong pagpaabot sa serbisyo sa tubig ngadto sa mga konsumante sa Iligan pinagi sa sistematikong pag-ila sa mga hinungdan nini. Ang programa nagtumong sa paghimo og monitoring, field assessment, technical intervention o public awareness campaign sa mga residente. Miawag usab ang Iligan City Water Works System sa mga residente nga i-report sa mga otoridad kung adunay namatiknan nga illegal nga kalihukan nga may kalabutan sa patubig ning syudad. Sa kauluhan, gipahayag ni Vice President Sara Duterte nga adunay usa ka nasod sumalapang mitugot nga mudawat sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga kasamtangan nakabilanggo sa The Hague, Netherlands. Samtang gihusay sa International Criminal Court gumikan sa
kasong adunay kalabutan sa crimes against humanity, may kalamigitan sa iyang dugoong kampanya batok sa illegal nga droga. Sa iyang pakigpulong atubangan sa mga Pilipino sa Japan niadtong Sabado, Setyembre 20, gisulti ni Vice President Sara nga siya mismo ang nakignegosasyon sa mga nasod aron makakita o masaligan nga nasod nga mudawat sa iyang amahan tungod kay wala siya malauman sa Pilipinas. Apan wala gilakbitan sa ikaduhang presidente ang naasong nasod. Hinuon gi siguro niyang dili kini Japan. Nauna na usab nga gikaingong Australia nga mibalibad kining dawaton si Duterte. Ang maong pahayag subay sa hangyo sa kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa ilaang interim kun alang sa interim release nga gipasakan niadtong Hunyo. Giklaro sa iyang abogado nga wala sumalapay flight risk si Duterte og dili usab kinahanglang magpabilin sa bilangguan samtang padayon nga paghusay bisan man ini misupak ang Office of the Prosecutor sa ICC o gipamugos nga kinahanglan ang pagpabilin si Duterte sa bilangguan aron masiguro ang pag-atubang sa hearing ug aron malikayan ang posibleng pagpanggilabot sa kaso o sa mga testigo. Gikalabot nini duha ka organisasyon sa Pilipinas nga mitabang sa mga pamilya sa mga biktima sa war on drugs ang nagpahayag usab og pagsupak sa temporaryong kagawasan ni Duterte tungod sumala pa sa kapiligroso nga maimpluwensyahan nini ang mga investigasyon o kaluwasan sa mga testigo. Disisiete ka mga tawo ang gisikop o gipasakan og kaso human na sumalapang mambato o gisunog ang usa ka trailer truck sa luyo sa protesta kontra sa korupsyon sa Mindula, Maynila kagapong adlaw, Setyembre 21, sumala pa sa Philippine National Police ang mga gisikop ang kasamtangang anaa sa kustodiya sa Manila Police District. Sa usa ka pahayag, gipatinaw sa Philippine National Police ang pagrespeto sa katungod sa pagpahayag sa mga katawhan apan nanawagan sa kalinaw og paglikay sa mga sinalbahis. Dugang pa sa kapulisan nga magpabilin silang nakafocus sa maximum tolerance apan na mupakgang batok sa bisan kinsang mangdagmal o mangguba og mga kabtangan. Ang mga kilos protesta ang gitambungan sa mga ordinaryong katawhan o pipila ka personalidad gikan sa showbiz isip panawagan aron silutan ang mga tiwaling opisyal sa gobyerno labaw na nga may kalabutan sa korupsyon sa flood control projects. Nahitabo ang mga panagtapok sa Rizal Park, Lunita, Mindula ug Idsa Shrine dungan sa kasaulugan sa anibersaryo sa pagdeklara og batas militar niadtong panahon ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. Padayon ang pagkusog sa super typhoon nga Nando samtang kini nag-irog sa kasagpang amihan ng kasagpang bahin sa Philippine Sea. Sumala pa sa pinakaulahing taho ang sentro sa Baguio na sigpatan sa gilayong 450 km sa silangang bahin sa Apari, Cagayan. Dala niini ang gikusgon nga hangin nga 185 km matag oras nga dunay pagkusukoso nga 230 km matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang amihan ng kasagpang bahin sa gikusgon nga 15 km matag oras. Gipailalom sa signal number 3 ang habagatang bahin sa Batanes, Mahataw, Uyugan, Basco, Ibana, Sabtang Babuyan Islands sa amihanang kasagpang bahin sa Minlan, Cagayan, mao ang Santa Ana. Signal number 2 ang nahibiling bahin sa Batanes ug Minlan, Cagayan. Amihanang silangang bahin sa Isabela, sa San Mariano, Ilagan City, Tumawini, Kabagan, Palanan, Dibilakan, Makunakon, San Pablo, Santa Maria, Santo Tomas, Delfin Albano, Quezon, Quirino, Malig, Rojas, Gamo, Apayao, Abra, Kalinga, silangang bahin sa Mountain Province, Parasilis, Ilocos Norte, amihanang bahin sa Ilocos Sur, Cabugao, Sinait, San Juan, Magsingal, Santo Domingo, Bantay, San Ildefonso,
San Vicente, Santa Catalina, Vigan City, Kawayan, Santa, Nagbukil, Narbacan, Santa Maria. Signal number 1 sa Amihanang Bahin, kung nahibiling bahin sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, nahibiling bahin sa Mountain Province, Ifugao, Benguet, mga bahin sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, amihanang bahin sa Zambales, Santa Cruz sa Candelaria, Masinloc, Iba, Palawig, Kabagan, Butulan, Nueva Ecija, Tarlac, Aurora, amihanang bahin sa Pampanga, Mabalacat City, Magalang, Arayat, Candaba, Angeles City, Purac, Mexico, Santa Ana, San Luis, San Fernando City, Bacolor, amihanang bahin sa Bulacan, Doña Remedios Trinidad, San Ildefonso, San Miguel, San Rafael, amihanang bahin sa Quezon, lakip na ang Polilo Alliance con Polilo Islands, General Nakar. O karon sa balita sa gawa sa nasod, usa ka gihimong artificial intelligence o AI tool ang gigamit aron nga mahibaluan sa mga eksperto ang panglawas kon ang usa ka tawo adunay risgo nga magsakit sa kapin o sa kalibo ka mga balatian ining abot sa umaabot nga panahon. Kini ang gipagawas isip resulta sa usa ka pagtuon diin mahibaluan sa AI tool ang health record o lifestyle factor sa usa ka tawo nga adunay edad nga 20 anyos pataas. Lakip usab sa naasong pagtuon nga mahibaluan sa AI kon posibleng aduna siya'y risgo sa cancer, skin disease o immune disorder. Katuyuan sa paghimo sa naasong model mao ang pagtagna kung adunay risgo ang usa ka tawo nga mataptan o magpositibo sa 1,258 ka mga balatian pinagi sa medical records, medical history, edad, pagkatao, BMI o kung adunay bisyo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibabagan ang usa ka bag-o nga nakabig nga Kristohanon sa nasod sa Iran. Ang usa ka Kristohanon nga makakuha og retrial alang sa iyang kaso sa Iranian Supreme Court. Tungod nini padayon gihapon gihukman og napulo ka tuig og 8 ka bulan nga pagkabilanggo ang nasong Kristohanon tungod sa kasong pag-apil sa propaganda batok sa Islam og sa pag-apil sa mga Kristohanon. Human nga malampuson siyang nakapyansa kaniadtong 2024, nadakpan ang nasong Kristohanon sa Turkey og gipabalik sa Iran tungod sa kakulangon sa legal nga dokumento. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa Super Typhoon nga Nando base sa available data nga gipagawas pag-asa na kini mahimutang sa 265 km sa sidlakang bahin sa Calayan, Cagayan. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 205 km matag oras nga dunay pakusukuso nini nga 250 km matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipino sa gikusgon nga 20 km matag oras. Samtang ang hanging habagat amoy makaapektar sa Luzon, Visayas ug ingon man diri sa Mindanao. Ang Batayas kag kon ang Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Aurora, Quezon, ubang bahin sa Ilocos Region, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, Metro Manila, Mimaropa, Bataan, ubang bahin sa Calabarzon, Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, ubang bahin sa nasod nga Pilipinon, ang makaangkon paghapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan. Kini epekto sa bagyong Nando og sa hangin habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:45 umusap unya sa alas 5:52 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangad sa tigsuwat sa itong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ito station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og maingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.